all the time. Praise God! Amen. Salamat sa Ginoo na nakato mo diri salamat sa mga kinabuhi. Sa dili pa ta magsugod mga bata. Ako'y bataw na first. Makita siya sa salin mo. 100 verse 1 to 2. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol ka mo kaniya uban sa kalipayon mga. So amen. Nakay kamot, nakay dili gamitan na ang imong kamot ipapa sa Ginoo ang imong dili ilugso sa Ginoo para sa Ginoo. Amen. So ay pata magdugod mga bata itong taon magkaka. Lord, ikikinan ka na mo Lord, wala may maghimo kung wala ka, Lord. Lord, i-bless ang mga bata, Lord. Lord, na matuto sila silang mga pulong, Lord. Lord, na madagpo sila, O God, na masubay ko yung mga sugo, God. Lord, bless ka, God. Lord, ipanaw mo bala ang pisaya, Lord. Lord, wala may maghimo kung wala ka. Lord, sarami ng trabaho, God. Lord, ikinahanglan ka naman, God. Matag minuto, sa mga kinabuhi, God. Sa matag oras, God. Ikinahanglan ka naman, Lord. Akong ginaabot ang buhat sa kaaway, God. Na di siya makapenetrate sa mga. Lord, ikaw ang simbalaang dugo, God. Lord, akong ginapangayo, ginaako. Sa pangalan ni Lord. Amen. So, kinsay andam na kapudayag sa Ginoo? Amen. So, mamindong pa, amen. Praise God. So, mga bata, ato tanaw na ang action sa ato ang mga ate o kuya ha. Then, sunto na to para masayo na sa Ginoo. Amen pa. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Ako tayo na Ginoo. Hallelujah. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidla. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidla. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidla. Magtuyo sa Panginoon. Akong pangalan na hisulat dito. Ang akong pangalan na hisulat dito. Ang akong pangalan na hisulat dito. Tuyo sa Panginoon. Balay ko sa langit. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidla. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidla. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidla. Tuyo sa Panginoon. Ang akong pangalan na hisulat dito. Pangalan na hisulat dito.